Kumungtan na sa mo, Pastor. Punta na yung ikasulti na itong mga tao nga gahupot og anting-anting. Naghupot og mga Anting-anting. ang ako ikasulti ng mga tawhana anting-antingan. Pero kung ato kaingon magugagon sa ako ikasulti anang naghupot og anting-anting do mga anting-antingan na. Pero ang punto mo ni maayo. Maayo ba na sa Biblia? Dili ka na siya maayo igsoon atong basahon. Deuteronomio kapitulo 18. Okay? Deuteronomio 18. Versikulo 10, 11, ug 12. Basahon ako. Dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kung anak nga babae sa kalayo. Usa nga nagagamit og pagtagna, usa nga nabanghimalad kun anting-antingan o diwatahan magwiwili, kung magpakitambag sa mga kailang espiritu, kung mag-iilang nga malalangon, kung magpangutanas mga minatay. Tanan alang kang Jehova, ang bisan kinsa nga magabuhat nining mga butanga. Og tungod niining mga dulumtanan, gisalikway sila ni Jehova nga imong Dios. Dulumtanan ni Jehova ang anting-antingan. Gisalikway ni Jehova ang kining nga mga butanga. So katong mga anting-antingan, isurrender na inyong anting-anting, isalikway na kay walay anting-anting nga iya sa Ginoo. Dito na sa pikas nga gahom. Paluapig zon. Moro po, Pastor. Salamat kayo. Okay. Ako nang nalista sa notebook. Okay, salamat. Dagan salamat igsoon sa imong pangutana usab, no?